Igsuon, ngayong gabi ka na tugtanan, no? Ano yun, nasab kita karon sa atong tulmanon, aron sa pagpahayag sa maturan, may ito sa itong pagtunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ni karon pa lang na nag-iabot na ang atong taliabot ang atong pagasalugon karon nga Pasko sa sakit mo ang pagkamatay sa Ginoong Kristo o kini gisupak ni sa magigsunan kay matod pa sa uban nga wa gid mamatay si Kristo kay kuno ang nadansang sa cross di daw si Kristo ang gilansang kuno mao si Simon nga daga Sirene ang mi tabang og agak sa cross ni Kristo. Muni ang kinanato ning sisihon gyud wa bagid mamatay si Kristo. Tungod kay alang kanato kang Katoliko kitang tanan giluwas ni Kristo pinag siya kamatayon sa cross pinagiswag paagas niyang balaanon dugo ug sa tubig. Mao nga kitang tanan karon buwan magsubok ang malandong kung unsay gibuhat sa tugid ng Kristo alang sa pagluwasan. Good gyud sa kinaya sa pagluwas. Apart sa dili pa unahon sa nato kini mga pagampo. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Among Panginoon, ilayo po ninyo sana kami sa lahat ng mga sama. Karamdaman, masamang karamdaman at sakuna. Huwag po ninyong ipahintulot na manaig ang puot sa aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami na lutasin ang lahat ng mga pagsubok ng dubring sa aming buhay. Ng aming mga buhay at tulungan mo po kami. Tulungan mo po ako sa pagpaliwanag ko. Tulungan mo po ako sa mapaliwanag kung mabuti ang lahat ng mga turo mo, Panginoon. Hiniling ko po ito sa pangalan ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Nang yan natakaroon sa atuang tiba nga matupan nila lagi nga wa kuno mamatay. Wa madansang si Kristo sa cross. Muna ang atong tan-awon ang Biblia kung tinuod ba kay hindi na ito susihon ang bakak ng balik-balik mahimo daw tinuod niya itong wa masayod. Muna nga atong susihon niya San Mateo Kapitulo 27 versikulo 28. Mateo 27 versikulo 28. Yan, payag. Sugduta sa 28 nga to sa 29. They stripped off his clothes and put a scarlet robe on him. Then they made a crown out of thorn branches and placed it on his head and put a stick on his right hand. Then they knelt before him and made fun of him. Long live the King of the Jews, they said. Nga Bisaya pa, unya gidala si Jesus ngadto sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato ug ang gobernador ug dito giarelungan siya sa mga sundalo. Giubuan nila si Jesus sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula ug daghimo silang korona gikan sa mga sangang tunukon ug gipaom nila kini sa iyang ulo ug gikuptan nila ang iyang tuong kamot ang usa kabugang nang luod sila sa iyang katubangan ug gibugal-bugalan siya. Ningon sila mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Niya, klaro,
basa ta nga si Kristo gipurong-purungan gyud gibuan sa bisti gisuluban og lang bisti dayon di purong-purungan sa mga tunukon sa sangang tunukon. So klaro kayo sa Mateo 27:43-44 kung siya payag sa Mateo gyapon 1:3 He trusts in God and claim to the God's Son. Well, then let's see if God wants to save him now. Even the bandits who had them crucified, who have been crucified with him, insulted him in the same way. Ato pa, misalig siyang ubanan siya sa Dios ug mingon nga sayang anak, moingon siya anak sa Dios. Tan-awon kuno nato kung wason ba siya sa Dios karon. O bisan ang tulisan nga ginansang uban kaniya nagbiyay-biyay usab kaniya. Sa bersikulo 45 pagkautong tutok mitabon ang sayuta ang kaknit. Diyan sa kay nakuan man ni sa pagkamatay naman ni 28:15. Ang sagiyon balang kasulatan nga ang mga Hudyo nga niadto sa Israel wa motuo nga namatay gyud nga nabanhaw si Kristo. Pero natuos lang nga namatay si Kristo. Sila gani konti mga Hudyo nagbantay niya ang payag. The gods took the money and did what they were called to do. Sugdon ta 14. And if the governor should hear to this, he will convince him that you are innocent and you will have nothing to worry about. The guards took the money and then what they were told to do, and so that is that report spread around by the Jews to this very day. Mas binisay pa na og binisaya pa nga kuan mo guni kini mga sundalo gihatagan gisudan ni kwarta sa mga tao kay nakita man sa gwardiya nga wa si Kristo nga nabanhaw gyud, pero ilang gipalimod kay atong sugdo ni sa 12. The chief priests met with the elders and made their plans. They gave a large sum of money to the soldiers and said, "You are to say that his disciples came during the night and stole his body while you were asleep. And if the governor should hear of him, we will convince him that you are innocent and you will have nothing to worry about." The guards took the money and did what they were told to do, and so that as the report spread around the Jews to this very day. Butong wagi magtuo sila nga nabanaw itong Ginoong si Kristo, pero namatay yun. Wagi magtuong mabanaw nga no, tungkol kay gisuborduhan nila ang mga sundalo arong ilimod. Gingon Bisaya. Unyang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudyo aron pagplano sa ilang buhaton. Og ang mga sundalo giyatagan nila og daghang kwarta og iyang og ingnan ipanugilo ninyo sa pagkagabi iyang mga tiun-an miadto sa lubnganan ug ikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Og kun kini mahibawan sa gobernador, kami nay may mag-igo na pagsulti kanila ug wala na kamoy angay kabarakan. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta o gituman ang gisugo kanila hangtod karon. Mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudyo. Mao na ang mga nga sa Israel karon daghay nagtuo nga wa pa gid babanaw si Kristo. So namatay yun.
Mateo 20:16 unsay pahayag. San Mateo kapitulo 20 bersikulo 16. And Jesus concluded, so those who are last will be the first, and those who are first will be the last. O gitapos si Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busag kadtong maulahi, mahiuna, ug kadtong mahiuna maulahi. Samtang nagtungas si Jesus paingon sa Jerusalem, nagpalain siya sa iyang mga napulog duha ka tinuan ug giingnan niya sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pare ug sa magtutundo sa balaod, siya hukman nila sa kamatayon ug gani tugyan sila ngadto sa mga Hudiyo, bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa cross apan ikatulog adlaw babanaw siya. Na say yun, mamatay gid si Jesus. Gyud gatong makita gyud. Nas in English pa, and Jesus concluded, so those who are last will be the first, and those who are the first will be last. As Jesus was going up to Jerusalem, he took the 12 disciples aside and spoke to them privately. As they walked along, listen, he told them, we are going up to Jerusalem, where the Son of Man will be handed over the chief priests and the teachers of the law. They will condemn him to death. Yan dyan, Jesus. Yan dyan. San Marcos, kapitulo 15, bersikulo 29, unsay pahayag San Marcos 15:29. Marcos 15:29. Sugdod na sa 26. Diyan pa. 27, nga 28. 27. They also crucified two bandits with Jesus, one of his right and the other on his left. Nga diha sa krus, ang duha katulisan, diha sa kakilid, ang usa, diya sa tuwa, ang usa diya wala. Kauban Jesus. May duha usab katulisan ilang gilansang sa mga cross uban ni Jesus. Ang usa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Nga naagyo. Yagi lansang gyud si Jesus sa cross. Por iso dili ibakat ng iyon ni si Simon. 16, Marcos 16. Say payag. Don't be alarmed, he said. I know you are looking for Jesus of Nazareth, who was crucified. He is not here. He has been raised. Look, here is the place where he was placed. Now go and give this message to his disciples, including Peter. He is going to Galilee ahead of you. There you will see him just as he told you. Nga Bisaya pa, apan ingon siya kanila, ayaw kamo kadlok, nangita kamo kang Hesus nga taga Nazaret, nga gilansang sa krus. Klaro kayo, gilansang sa krus. Wala siya na dinhi, nabanaw siya, tanawa ang iyang gilubngan kaniya, lakaw hinuon kamo, ug sugindi ang iyang mga tinuan, lakip si Pedro, nga si Jesus nag-una kaninyo sa Galilea. Didto ninyo siyang makita, sumala siyang gisulti kaninyo. Busa nanagan sila sa ilang pagpanggula gikan sa lubnganan tungod sa kakurba o kalisang, ug wala sila manulti kang bisan kinsa kay nahodok man sila. Klaro nga unsa
Nagid dito lumanan nga nabanaw po si Lord dito duman nakita gud namatay gud di ingon gawa gid mamatay nabo sa bakat ning mga igsoon na tong nagpanulti niya na ug dapat di niya to natilatuan kaya magtuon na sa balaang kasulatan nga naman aron mahibaw tag-on sa katinuod dili kay maminaw tanang mga tawo naghatag nagkaguliyang sa itong mga igsuonon nga nagkadawat sa pagtuo diha ni Kristo. Juan 9:32 unsay payag sa Juan 9:32 Since the beginning of the world nobody has ever heard of anyone giving sight to a person born blind. Unless this man came from God, he would not be able to do a thing. He answered, You were born and brought up in sin, and you are trying to teach us. And they expelled him from the synagogue. Sukad, maksukad, wala pagyud igdungog nga may nagkaayo sa mata sa tao nga namilugsong nga nahimugsong buta. Kung kining tawanan dili paggikan sa Dios, wala gyud siya'y mahimo. Sila mitubag na tao ka og nagtubo diha sa sala aron magpahamuan luma kag tudlo kanamo og gihinginlan nila siya gikan sa tinuga. Wa sila mutuo ni Jesus nga makayo siya masakiton giayo niyang buta wa sila mutuo ang mga tao kay nganuman kay wa giduwatan ni Espiritu sa ilang kuayong lungsod mo hinungdan sa iyang kamatayon tungod ang wa sila pagtuo. Buhat 2:36 kung sa'y pahayag sa Biblia. Buhat 2:36 All of the people of Israel then are to know how sure that this Jesus whom you crucified is the one that God has made Lord and Messiah. Messiah pa, busak ka ng mga tao sa Israel kinanglan nga masayod, gayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagunog ini sa mga tao daw gikumot ang ilang kasing-kasing ug giingnan nila siya si Pedro ug ang ubang mga apostoles. May igsuon unsa may among buhaton. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagtagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga moang Espiritu Santo. Ya sa buhat 4:10 ang sige-ingon sa buhat kapitulo 4 bersikulo 10. Then you should all know, and all the people of Israel should know that this man stands here before you completely will. So the power of the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified and whom God raised from death. Jesus is the one whom the scripture says, the stone that you the builders despised turned out to be the most important of all. Sa Bisaya pa, angay gyud nga kamong tanan masayod ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan hingpit nga naayo pinagis sa gahom sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyo mga magtutukod sa balay na himuhinoong labing mahinungdanong bato. Nga naman kay Jesucristo gisalikway ni sa Modio mo bidatong hinungdan nang iyang bisag gibalhin gikuha gi sa Jerusalem gidala nga tos dapitin kini makabatag mga bunga. Wala yun ta.
San Mateo kapitulo buhat kapitulo 10 versículo 30. 10:30. Hindi payag. Cornelius said, "It was about this time, 3 days ago, that I was praying in my house over there at 3 o'clock in the afternoon. Suddenly, a man dressed in shining clothes stood in front of me and said, 'Cornelius, God has heard your prayer and has taken notice to your works of charity. Send someone to Joppa for a man whose full name is Simon Peter. He is a guest in the home of Simon the tanner of leader who lives by the sea. And so I went for you to once, and you have been good enough to come. Now we are all there, the presence of God, waiting to wait anything that the Lord has instructed you to say.'" Mas ibig pa, si Cornelio mitubag sa ingon ining taknaa sa may mga alas 3 sa hapon, 4 na kaadlaw karon. Nagampo ako sulod sa akong balay. Sa kalit mitungha sa akong hatubangan ang usa ka tawo nga nagsulob sa masanag nga sapot ug mingon, "Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pagampo ug ginumduman niya ang imong panghatag niadto sa mga kabos. Ipakuha dito sa Joppe si Simon nga gingalag Pedro, at tuwa siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo dool sa dagat. Usag gipakuha ko ikaw dayon ug salamat nga miani ka. Karon aniya kaming tanan at tubangan sa Dios aron mamati sa tanan, ipasulti sa Ginoo kanimo." Dugang ng San Pablo, ingon San Pablo sa 1 Corinto 1:23. 1 Corinto 1:23, kung sa isulti San Pablo. Uno 23. As for us, we proclaim the crucified Christ, a message that is offense to the Jews and nonsense to the Gentiles. But for those whom God has called, both Jews and Gentiles, this message is Christ, who is the power of God and the wisdom of God. Sa Bisaya pa, ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro, agay pagmatuod na ang mga Grigo mangita og kaalam. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining Mesaya dili makadawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo, apan alang niadtong ginatawag sa Dios. Hudiyo siya ug dili si Kristo maong gaham ug kaalam sa Dios. Wa di gidawat sila si Kristo nga gisulti gyud na namatay gyud si Kristo. Namatay gyud dito. Manang daya kayo sa pa kanang mga gipanultis sa atong isuon, dako kay bakak. Ngan man kay namabas na to nga namatay gyud siya. Ug ginansang gyud sa krus. Dugang pa sulti San Pablo 1 Corinto 2:8. Unsay gyud San Pablo? None of the rulers of this world knew
this wisdom. If they had known it, they would not have crucified the Lord of glory. However, as the scripture says, what no one ever saw or heard, what no one ever thought could happen, is the very thing God prepared for those who love Him. Mas binisaya pa, o walay pangulo nining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam, kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa cross ang Ginoo. Sa himaya, hinuon, sumala sa giyong kasulatan, ang wala makakita ug badungog, ug ang wala gayud makpalandunga sa tao, mahimong ang giandam sa Dios niadtong higugma kaniya. Tawag yan naman yun siya. Tawag kay ang tuyo sa Diyos nga doson kitang tanan. 1 Timoteo 2:4 nga gusto yun Isus nga doson kitang tanan. Apan anugon lang kayo ni atong maigsuunan nga nitipas ang manglinglan na hinuot sa ubang mga Katoliko aron madalas makabig paingon nila. Unsay giyon sa Revelation 11:8. Pinadaya kapitulo 11 bersikulo 8. And their bodies will lie in the street of the great city, where the Lord was crucified. The symbolic name of that city is Sodom of Egypt, or Egypt. Mas binisay pa, nagbuyod ang mga patay nilang lawas dito sa dalan, sa dakong syudad, diin gilansang sa cross ang gilang Ginoo. Ang maong syudad, gipasubingayan ug tawag sa Sodoma o Ehipto, sulod sa tulo kadlaw ug tunga. Usa, klaro, o gaya kayo, nga namatay niya itong Ginoong Kristo. Una, nga katong nagtuo nga wa gid mamatay sa Kristo, ug nagtuo nga wa sa buwan sa Kristo, dakong bakat, ngano, tungod kay ato namang nabasa, nga nganong nahimo nga daghang wa mo to sa mga Hudiyo, nga to mga to sa kanang Israel, tungod kay wa matug-ani sa hustong panghinabo. Kay lagi gibayran man ang mga sundalo sa gisobornuhan mas mga sundalo, ang mga sundalo nagbantay og kwarta aron nga dili mutukan sa tinuod ngadto sa gobernador. Nuna nagtuo nga wa gid babanaw sa Kristo, pero siguro gyud nga namatay sa Kristo, dili kayo matay. Og bakat ang ilang gisulti og kinahanglan nga susihon umayo ang kasulatan. Kaya ang magpadayon sa pagtudo og lahing kapagtunan, ipatunglo sa Dios. Malasya, Kapitulo 1, 18, nga kung magbalig lahi sa among giwali, may itong makinunglo siya. Salamat. May gabi kanatong tanan o kapuson ta, pinagi sa mga pag-ampo. Inumin ni Patit, Pilit, Espiritu Santi. Amen. Kruksak reset bilok, sundra korsit bidoks, bagi retro satana, nun kom swadi mi banas, sunt malikilibas, ipsi bidibibas. Inumin ni Patit, Pilit, Espiritu Santi. Amen. St. Michael the Archangel, defend us in the battle, be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray, and do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast away Satan, and all evil spirits who prowl about the world, seeking the realm of souls. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Daghang salamat. Mayong gabi kanyang tanan. Praise God. Hallelujah.